Amo lang ito nga mahal. Salamat ang nagdaig ni. Nabuhi ka nga Diyos. Na kanunay available. Ginuo ka nga dili matulog, dili kapuyan sa among sigig pangayo. Ug magyatagon sad ka Lord. Ikaw sad ang Ginoo nga ganahan jud kaayo maminaw sa mga yangumo sa imong mga anak, sa mga paamong pangkinahanglanon. Because Lord your God who wants us to be dependent on you, aron ikaw ang mahimaya ug dili kami. Nagampo kami ng among satisfaction, ang among kalipay, ang among kapuno, magagikan kanimo. Nagampo kami nga ang among sang paminawon karon Lord na magtudlo ka namo. Unsaon gayud pagtuki, pagsabot ug sakto nga interpretation sa Bible, makatabang namo sa among pagtuon kung nga mas mulaw unta mi o Dios sa among pag-ilangin mo. Kaya nakinahanglan kami ini Ginoo kay kaaway, nagapaningkamot umayo Lord, na malaglag kami. Bisan nami kanimo, but gayud kami niyang ilubon, but gayud kami niyang bubukon. Apan, salamat kami nga kusgan ka, ug ibaw sa tanan, way makapildi kanimo. Mao nga safe and secure me diha sa imong mga kamot. Ba apan Ginoo, bisan ni ana, di mi magasalig, kay kami mismo Ginoo, from time to time, mupili mi, nga kami mugawas diha kanimo, mupahilayo diha kanimo, pinagi sa pagbuhat og mga sala. Mao Ginoong Dios, tabangi kami nga dili na mo abusahan ang mga grasya nga imong gihatag kanamo. Ang imong kaluoy dinhi kanamo. Ug salamat o Lord, ning imong panahon nga imong gihatag. Tudloy kami o Ginoong Dios, pinagi sa imong balaang espiritu sa pagsabot unsa ang hermeneutics. Salamat. Imo tanang himaya in Jesus' name. Amen. So magatuon ta unsa ning hermeneutics, usa ni siya ka science na nagtudlo sa prinsipyo o sa mga methods sa pag-interpret sa pulong sa Dios. Balikon ko. Science ni na nagtudlo sa prinsipyo o sa mga methods sa pag-interpret sa Word of God. Naidwa ka pulong na kinahanglan nato masabtan na tungkol sa pagsali sa hermeneutics. Mo ni ang word exegesis. Katatuon na pulong kanina. E-X-E-G-E-S-I-S. So, exegesis. Gikan ni sa word na exegeomai. So, E-X-Geomai. Saya dyan sa pag-spelling. Sa to pa, ang meaning ani to draw out kanamang atong kaon gikan sa Biblia. I-apply ni sa Bible o ni-refer ni sa proseso sa pag-analyze. Kung saan na ito pagtanaw, kung saan na ito pagsabot, kung saan na ito pagbasa ang Biblia nga mo resulta sa usa ka logical conclusion. Ang exegesis mo ni ang passage nga nagsulti unsa ang konteksto, unsay sulod niini, unsa ang panahon nga nahitabo dinhi, ug unsay katuyuan sa pagsulod o sa pagsuwat niini Biblia o sa kaning mga lalay man nga libro ang Biblia, amen? So lalay nga libro, lalay mga oras, panahon, ug lalay nga tong konteksto, ug lalay sad nga mga magsusulat. Ang exegesis gikan sa Greek word nga exegeomai. Kato pa, exegesis is ang akong panglantaw o ang akong pagpanabot, akong ihaong, or ako ang magbuot na mao ni ang akong pagsabot. Like ngayon ko, walay Diyos. Ako din ang pagkitaon nini, iprueba nga walay Diyos. O kanina lang, si Kristo Jesus, dili magyunan siya Diyos. Mao ni ang kadaghanang relihiyon. Nagsulti kada ng reliyon nga mingon sila si Jesus kuno Ginoo, pero sa ila yung pagtulunan wala nila gipakita nga si Kristo Jesus Dios. So ila nang kay kayo ng Biblia ug ipakita nila nga dili gyud Dios si Kristo Jesus. Example na lang niya na sa cross ningon siya nga patanawan ningon siya amahan naman ko nung biyano ko Ginoo pa siya ngayo man siya tawag sa amahan. So wala nila kuha ang tinibuk-an nga konteksto o istorya aron sila makasabot kinsa gyud si Kristo Jesus. Kay mo na ang exegesis. Akong pangunahuna
akong ipahaom sa Biblia. Dili kay ang Biblia unta maoy muhaom diri sa akong pamuna-una. Kay mo na nakalahi sa exegesis, akong pamuna-una akong ibugus sa Biblia. Okay? Nga akong masulti ng Biblia, masakto lagi jud ko. Imbis unta nga exegesis, unsay kasulti sa Biblia, mao'y ipahaom nako sa akong pamuna-una. Kaya kinsa may gamhanan, ang Dios o ako? Ang Dios. Himdumi, John chapter 6, nagsulti din ha. Isuhat niya sa inyong buwan. John chapter 6, ningon nila sa verse 63. Si Jesus Christ mismo ningon, nalain mo sa kong isulti, nasuko mo, kay ang iya pirming sulti mo, igo man sa mga pagtulunan sa Hudiyo nga di mauna. Okay, kaya remember, ang Hudiyo biya, ang Ginoo biya nagpahaom punta sa pagtulunan sa Hudiyo. Pero ang mga Hudiyo, ilan namang ipamunit, o daghang kay mas lang ipamunit ng mga pagtulunan, gikan sa ilang palibot, o sa ilang gusto, o ilang ipahaom, nga mao ni ang pulong sa Dios. So pagabot ni Kristo Jesus, gipang erase sila, gipang rebuke sila, gipang kasabaan sila, gipang pakita sila na sayop ang ilang mga pagtulunan, sayop ang ilang interpretasyon sa pulong sa Dios. So mao ning nakita nga ang daghan sa mga disipulo ni Jesus Christ, labi nga ningon siya nga, ako ang pan na kinahanglan ninyong kanon, o ako ang akong dugo inyong imnon. Okay? So nasamot sila ka lipong, nibiya sila sa Ginoo. Mana sa verse 61, ningon siya dinhi. Aware that his disciples were grumbling about this, Jesus said to them, does this offend you? What if you see the Son of Man ascend to where he was before? Yun siya. The Spirit gives life, the flesh counts for nothing. The words I have spoken to you are spirit, and they are life. Yet there are some of you who do not believe. So, ningon din ni Kristo sa mga disipulo, kamo ganasan mo mamaya? Okay na, pamilya mo. Nang dili lagi siya sa kadaghan sa tao, kundi ang iya is, unsa kakamatinud-anon nga ganahan kamo ilan niya. So, ningon siya, hinumdumi ang akong pulong o ang espiritu muhatag og kinabuhi kay ang kaning lawas wa ginibili. Nya ang pulong nga ako gihatag ninyo mao ang espiritu o ang kinabuhi. So na diha sa pulong sa Dios ang imong tinud nga kinabuhi. Amen. So mo ni atong tan-awon pagatan-awon ni mga kaigsunan. Now, ang sakto nga paghimog hermeneutics o pagtuon sa Biblia, naghatag na to og lain-lain nga mga galamiton sa pag-interpret sa kamatuoran sa pulong sa Dios aron dili ta mga sayo. Okay? So sa atong paggamit og sakto nga hermeneutics, dili ni siya para sa pastor. Dili namin nga para na full-time workers. May sunan kung disipulo ka ni Kristo, kung iya ka ni Kristo, di lang kay mubasa ka sa Biblia nga walay pagpanabot, kung dili mubasa jud ka nga imo jud pangayon sa Ginoo nga Lord, pasabta ko. O sa diyang pagsabot, hatagan ka sa Ginoo pagsabot, bisag wa pa kay training ani hermeneutics. Kaya ako nga wa ko training sa hermeneutics nga gawali-wali ko, sakto ba kanya akong wali? Nya tan-aw na ko sa mga nilingig kay mga theologians, mahibog na lang ko ang akong gihimo nga wali, maora sa dayang gihimo nga wali. Ngano man na? Ginoo. Sunan pa. Why training? Pero nasagi siya sa pulong sa Dios. Inigasulti niya na kung sakto man, sakto man. Kaya nangayo siya sa gawom sa Espiritu Santo. Munang ikaw ako, dili talahi. Ang nakalahi ra gyud sa Kristohanon, mao nga kung siya nabag yun sa Espiritu Santo, nabag yun niya ang Ginoo, kung nagpagiyabag yun siya sa gahom sa Dios, o wala. Mao nang kadaganan sa mga Kristohanon nagsigig basa, apan dili makita sa ilang kinabuhi, kay wa gyud ang gahom sa Espiritu sa iyang kinabuhi. Ug labaw sa tanan, wa niya buhii ang iyang kinabuhi. Mao nga ang Ginoo wa gyud magakupot sa iyang kinabuhi. Unsa man magpakupot sa Ginoo kung dili mo buhian?
O kung sa mga pag-ayo o pag-usap sa kinabuhi nimo o nako, kung di natubuhian o gihatag sa Ginoo. Mo na nga, matagbasa nimo kung imo nang gibuhi ang imong kinabuhi, matagbasa nimo ang Ginoo nagsigig usab sa imong panghunahuna, gibag-o ang imong panghunahuna. Amen? So, mo na nga, dili lang ni sa mga pastor o full-time worker, kundi sa tinuod na disipulo ni Kristo. 2 Timothy 2:15. Mga tutalito. 2 Timothy 2:15. 2 Timothy 2:15. Ito. 2 Timothy 2:15 nag-ingon. Buhata ang kutob sa imong mahimo aron malipay ang Dios kanimo sama sa nangalagad nga walay angay ikaulaw nga iyang ginabuhat. Itudlo sa usto nga pamaagi ang pulong sa Dios nga mao ang kamatuoran. Sa ato pa diligenta nga atong kanang makanunayon ta nga atong ipresentar atong kaugalingon diha sa Ginoo aron di ta mauwawan labi na kung kita ang nagsigi og tudlo na sa pulong sa Dios. Sabot ang nagsunan. Kay nama sa uban nga mukha lang sa kanya, nasa uban may nang jud kay siya hermeneutics, may nang kay siya mo po des pulong sa Ginoo, nya man kay mo bat. Pero libat ang iyang kinabuhi, hibat ang iyang kinabuhi. Ngano man, ang iyang gisulti may kayo, may kanini. Intellectual assent lang, intellectual lang iyang pagka-born again, wala sa kasing-kasing. Muna kinahanglan ang imong unahunag imong kasing-kasing, makita sa tinibukan imong pagkatao, nga nituo ka ni Kristo Jesus nga Dios ug manunubos. Nga nituo ka nga gahom sa imong kausaban nga dagkan sa Ginoo. Nga nituo ka nga Ginoo muhatag kanimo sa imong pangkinahanglan sa matag adlaw. Nga mutuo ka nga wala na kay kalaglagan kundi ngadto nang ka sa gingharian sa Dios tungod kay gipasaylong ka siyang bugtong anak ni Jesus. Mao ning mga butangan di tap mayra mo batbat pero wa ang atong kinabuhi. I-apply ang mga tanang nahibaw-an. So manang usas mga butang nga atong tan-awon sa atong pag-interpret sa Biblia mao ang kultura ug ang history. Okay? Manang nga tan-awon nato kung unsa ang kultura sa mga Hudiyo. Kay ang Biblia biya gisuwat sa usa ka kultura. Kultura sa mga Hudiyo. Man gitawag og Jewish or Semitic culture. Semitic culture of the Near East. Kita, modern naman ta nga kultura. In fact, kitang Pilipino, isa latang mga ilong, mga lagong, okay? Ganahan jud kay ta nga mura tag Amerikano, western kay ta og pamaagi og style. Dunay dakong kalahian sa Semitic o sa mga Hudiyo sa atong pamaagi o sa ilang mga pamaagi. So manang atong tan-awon ang history sa history sa nagsuwat, kinsa ni siya nagsulti, kinsa ni nagsuwat ani, kung si Moses ni, kinsa ni si Moses, kung si Pablo ni, kinsa ni si Pablo, ang ilang kultura, ang ilang kostumbre, ang environment, kung sa may naadinha, kumingon ka nagtanom sila og fig tree, unsa man ang fig tree, o katikta fig tree ko, salamat pag dadago sa kumanghod, kita kaktilaw kung sa ng fig nga fruit, pero pasas na, pasas na siya. O dried na siya na fig na fruit. So, unsa man na siya, unsa man ang wheat, unsa man ang tares, unsa man ang wheat. Ano yung wheat, papareha na ito din kay kanang wheat, papareha naman na sila sa umay. So, natay sa mga pare-pareha. So, kinahanglan ato na mahibaw-an ang ilang mga kultura, kostumbre, environment, o ang ilang nagkalalain na pinulungan. Okay? So, ang ilang panginabuhi, unsa man ilang way of life. So makita na ito nga layo jud kayo ang Eastern o ang Western o kita o Asian kaysa mga mga Hudiyo. Okay? So laing ta. Now on the other hand, ituutan nga ang pulong sa Dios universal ang meaning o application. Universal. Di ka maingon nga ang ganitong ibasa sa 2 Timoteo 2:15 mo na itong interpretasyon sa Pilipinas ikabot sa
Sweden, abot sa Japan, abot sa Africa, lahi na. Dili, universal, maura na siya. Okay? Itibaw mo sa minig ng universal. Catholic. Mo na siya sa kapulong. Catholic. Universal. So may Catholic, dili na po napasabot nga mo usa na siya kapundok. Okay? Universal na siya. Ang application, mausa na. Kung ka application, masama ni mo pag apply ning giingon din ni Pablo nga kilalang magbansay-bansay ta sa atong kabulingon o matinud-anon ta pagbansay-bansay sa pulong sa Dios. Usaon ning pagbansay-bansay diya sa pulong sa Dios? Sa to? Basa? Nya mo tuon gayud, mo memorize gayud, mo meditate imo jud ang hinuktukan o sa gitudlo sa Ginoo, gabi kay kung ano hinuktukan, pagbiya nimo dinha nakalimtan na. Dili pagbarog nimo bit-bit na nimo ang pulong sa Dios nga bisag unsang sirkumstansya mabot sa imong kinabuhi imo nang i-apply. Example. Okay? Example na to ningon ang Biblia. Kung dunay makasala nimo nga igsoon sa ibato nimo, dikit-ani mo kay nakakita gyud. Dili kay gihumhungan kay gichismis na niya ikaw pa jud ang presentar na to dili pa jud ikaw nakakita. Ikaw ang nakakita, ikaw jud mismo ang nagadungog. Nakabuhat siya sa laon sa ibato nimo. Badlongon. Di-practice ba gud din? Wata mo practice nini. In fact, nabasa ko, I'm excited sa ko kay nabasa ko sa libro ni J. Adams, usa ni siya sa mga sinaligan ng mga biblical counselors na masad ni siya nga pastor na tiguan na gani siya kanang daghanan gyud siya experience nga siya jud ang ni-attempt nga ang mga katawhan sa Dios dili kung nay sa problema sa imong pamuto di ka kinahanglan mo ato sa psychiatrist. Di ka kilala matuog, mananambal kung asa pa na din ha. Kay ang kayabang sa tao tungod sa kasing-kasing nga nagsigi og pakasala. So in short, ang pulong sa Dios makaayo sa panghunahuna. Kung maayo imong panghunahuna, kay maayo ang imong kasing. Maura gyud na, di ka mangita bisag asa diha. Yung ningon si J. Adams, unsaon pag-counsel nothetically. Kung may kutlo siya sa usa ka verse, actually Romans 15 chapter, Colossians chapter 3, 16, din nagingon nga, let the word of God dwell in you richly. So pa, ang pulong sa Diyos mo nga puno kay kana. Aron kibaw kapag badlungay, pakibaw kapag tudluay sa matag usa, unsang nang badlungay o pag tudluay sa matag usa. Mo na in English nga confrontation. Ato pa imo jo sugmatan imo jo badlungon imo jo tapi ko ning imo stoy di na mauuwi ayaw ana di na may gusto sa Ginoo dili ba na tino di ba na maayo nga worship diri kabot sa ato pag tinitong pamaka true and true kita makapon mga tao ta nga musulti gayud sa tinuod. Amen. So mga butang na nga kinahanglan nato masabtanan. Kaduha, gawas na nituta nga universal ang meaning of application sa Biblia. Nitusad ta nga balang espiritu. By the way, ma-acknowledge ko nini. Kalaganan kani siya nga ang sayo nini. Actually kani nga study ako nang gikuha ni Clint Archer. Natanaw ko ba tanoon? Kuan kayo kanang fiery kayo niya kanang pastor siya sa Africa. Okay? Nya may gid kanya pagkahanay unsa ang hermeneutics. Okay? So ako nang acknowledge lang na siya nga may siya nga pastor, may siya nga teacher. So okay, so nito tas nga balang espiritu mupadayag sa kamaturan diri kanato. Especially kamatuoran nga naagid sa Biblia. Kadaghanan sa mga New Testament ng mga believers na kung nag-una pa nato, wa man sila kasabot yun og Hebreo sa Old Testament. Pero sa pagsuwat ni Apostoles, labi na si Pablo, kaya daghan kay siya mga simbahan niya gitukod. Pagsuwat niya, sige di siya nagkabo sa mga Gentiles, pagano pareha nato. Sa pagano, daghang Dios. Okay? Simbag hangin, simbag bukid, musimbag kahoy, musimbag bato, musimbag isda, musimbag sa kunsa lang, tingala ng butang, simbahon dayon. Okay? So, kita na. So, kaniadto ug karon mo na kita. Nya mao ni kitang klase nga tawo nga gikabot ni Apostoles Pablo, pero sa makatawhan nga nag-una nato, wa gyud sila kasabot unsa nang Hebreo.
Kaya wag pa biya internet sa una, nga matanaw din sila, or Merriam-Webster, nga pwede na magbutang si mong apps, nga matanaw din kasi meaning aning Hebrew language, aning exegomai, okay? Wa pa man na. Ang balita po ito, brad yun sa usa ka lugar o usa ra jud ka nasod. Okay? Pero, nag-expect si Pablo nga makasabot sila sa kamatuuran nga naa sa daang testamento. Kay nga naman, kay gi-translate naman ni sa Greek. Gi-translate sa Greek. Mo na ang first na language na gi-translate. Okay? Sa Hebrew nga to sa Griego. So, napasabot ba na nga ato na lang nang i-ignore ang kultura, history o language differences sa kaniadto o karon? Dili. I-take dyan na nato ang consideration. So, ang ato karon is mo rely kita sa Holy Spirit nga mo tudlo ka nato aron sa atong pagbasa o sa atong pagsulti o sa paggamit nato sa atong logic. Logic is example. Si Al o si Rene mag-asawa. Sa pamailain niya. Period, logic na, di ba? So, sa ito pa, sila ang nagka-uyon, sila ang nagtipon, sila na yung mamagpapa, sila ang siya na yung bana o siya na yung asawa. Sa pamailain nga. Wala na. That's logic. Okay? So, yung ka nga, kini, bintana, ka na, puntahan, sa pamailain anak. May na kami, sa mga klase nga bintana. Sige na. Jealousy, o ka ng slide, o ka ng tukod-tukod, o sa ba? Sa mga klase niya, masama siya bildo, ka na mangutana ka ng mga tapita. Pero kasabot ka, bintana yun na siya. O puntahan yun na siya. Saan na puntahan? Remote, kahoy, bildo, sensor. Okay? Mauna ang imong pagbasa pagtuki sa Biblia. So, ang balawang espiritu sa kabukbutan, ilang iyang gi-inspire ang mga author sa Bible. Igamit lang sila pagsuwat. Okay? Nya, gitagaan sa panglamdag sa Ginoo, haron sila makabuhat sa gusto ipabot sa Ginoo. Kung kita sad, kung ganahan kita mo tuki o mulawong sa pagtuo sa Ginoo, please, mulawong sa pagtuo. Kinahanglan jud ka mo tuon, mo basa, mo hinukto, ug isang yaw, isang praktiso, isulti nimo nga imo sa ipraktis sa imong kaugalingon. Kay kung dili nimo palawman ang imong kinabuhi, mura jud ka og balay nga naray gipatong rasa imabaw bisa pa na og batuon, di mata kung batuon gani nga lugar niya nga nimo giugbok ang imong puste, ligon ka di ka madali og kabanlas. Kung gitungtong sa bato. Kung sabi may tabuan na, simentado ka siya kung gitungtong na sa bato. Or kuhaan man ganang sini, ganang butang magpundasyon, pero laoy, kapulan kayo ba? Matay pundasyon, ang usa ka pundasyon, inanara ka dangaw, usara ka dangaw. Di kalino, tumbasad siya, pero kibawtang kung lao kay pundasyon niya, naka sa bato. Sa klase ng balay. Ligon kay ka sa patong ka pila ka story na tos mabaw kay kung lawong kay kamot ka ng mga tanong kung taas kay siya kung sa katas siya mas nakatas ayong mga talong sa ilalim kung sa kalapad ang iyang mga dahon ug sanga mo sa nakalapda ang iyang dahon ang iyang roots na to sa kilig so mo ta na is kumusta man ka nagpalawong ka na sa Ginoo napatong ra ka din sa imong pagkakristohanon mo nagdali kay mga larag mga waktang inanaw sa yawa, kung ito, ibot na yun. Kaya may gamot. Ang pagtuwala ka gamot, sa Ginoo. Imo na responsibilidad. Nagwatra ang Ginoo nga, sige anak, ikaw tiyud ka, sige palawang ka tiyud ka, ikaw tiyud ka. Every time mo basa ka sa Biblia, nagkawat ka, nagpalawang kasi mong pagtuo. Pero kung kawat lang sad ka, wala na kinakita niya, basta ka. Basta nga. Wampo ka, taphaw kayo, pakitang tao, ang parera siya na sa tao nga, daghan man tayo din na isugo din nga kanang magsilsil o kanang siya na sa daan, bitaw, di ba? Kita ka nga, kapag kamay, taas kayo panahon nga sige baro-baro. Ikaw ka, aluon siya sa mga lugar na ang mga tax baya.
Sige, pildo ni mga taong taps. Mana nga ito, mga dan, tatanga, manang luba man. Kita mo mga balita nga, building, yung kalit collapse. No, mabay pagtukod. So ano man, wala klaruha ang pundasyon. Dili tinug-anay ang mga himo. Kabitaw nang mayroon kumekso na kumubuhat naman lang ako sa kabutang. Isang pagdili sa pagtuon, kinaiyan na yun mo kung sa'yo mo buhaton tinudunin mo, makita na sa asa. Amen? Kaya anin ni siya is either gabuhat ka o wala ka mabuhat. Ana lang. Ito gatuon ka, gatuon yung ka tinuod or wala yung ka magtuon. Ay nga murag gatuon, kapoy lang ka. Nga nagpakita pang ka murag ka gatuon, yung yung ka tinuran ng tuon. Amen? Kung ano magpakita yung ka, murag ka may limpyo, bro, yung ka tinuran ng limpyo. Mana mga putanga. Dili tilwa. Tinuray na nagtuon, wa nagtuon. Tinuray na nagtrabaho, wa nagtrabaho. Tinuray na kristuhanon, o dili kristuhanon. Tinuray pa doon sa langit, o tinuray dyan pa doon sa impyerno. Duha na dyan pa doon nga ng kinabuhi. Why dyan middle ground, walay gray area ni kinamo tiyak. So manangan, ingon si Pablo din. Sa 2 Timothy, na kinalan rightly divide ta atong tarungon pagbasa, pagsabot ang pulong sa Diyos. Okay? Ayan ako sa English. Kasi mawagtan ang kuanin ko sa Isaiah. Kinanglan, mo rightly divide ka sa word of truth as a workman. Sa to pa, sakto ang imong interpretasyon kay nang ningkamot jud ka sa pagsabot unsa na siya. Mo ni katuyuan nga nag-break ta mo nahubog ko sa kabuan. Kaya kan kay lisod nga mga passages nasa Korinto. Ganan ko nga makibong saan may panunti natin Diyos? Nasaan na siya? Okay? Hindi na siya, anak. Alam mo nga, ang Greek, aning nga word, ano so Greek din na, kaya mo ng original sa New Testament. Okay? So, si Paul din sa atong isulti, nagsulti siya nga ito ni Timoteo nga gifted na nga teacher. O bisan sa iyang gift ningon gyapon si Pablo, tarunga jud nagtuon dinha Timoteo aron ang imong mga katawhan nga gitudloan diha mahimo silang lig-on nga mga magtutuo. Mo ta may gisunan kadaghanan sa mga tao dis naganahan og mga pagbadlong mao na nga malaya sila makita sila mga church na murag nindot lang kayo sa lunggan ba? Grabe na ganang bisag halaran, grabe na yung liko, nibawan, di na po sa badlungon. Kaya kadang sa mga tao, mubog tubol. Okay? Hindi ka gamay nga, imong pipikon nga, sis, brad, or so on, kanang, anita, kaya murag di man na maon, awa na sa dayon. Okay? So, muna ingon yun si Pablo nga, klaro mo nimo pagtuon kay ang pulong sa Dios klaro kayo nga nagpadayag. 1 Timoteo 4:13 nagsulti niya. 1 Timoteo 4:13 4:13 nagingon. Samtang wala pa ako diha, gamita ang imong panahon sa pagbasa sa kasulatan ngadto sa mga panagtigong sa katawhan, sa pagwali o sa pagpanudlo. So, klaro mo juday nato ang atong pagpanudlo, ang atong pagbasa, ang atong pagtuon. Ang panultihon 4:2, ako basahan sa English ako na ng Cebuanahon kay kadugay ko kay. Ningon nini, I give you sound learning, so do not forsake my teaching. Ningon nini, ang pulong sa Dios, naghatag ko ninyo maayo kayo nga pagtulunan o ayaw ni pasagdi. Ayaw ni ilabay lang sa daplin ang mga pagtulunan nga akong gihatag ninyo. Asa man ta makakuha maayo nga pagtulunan sa ato bagong pag-eskwela? Labi na karon mismo ang maestro mga tikasan kayo. Okay? Mismo ang eskwelahan, mga tikasan gayo, wa man tayo makuha din na. Ato ikuha ng papel ra, nibayad kang papel para makayon ka si engineer na ni siya, si doktor na ni siya. Pero maura gihapon ang klaseng pagkinabuhi.
Sa karon makakita ka daghan jud kay mga careless o mga medical people. Doktor sila o mga nurse sila, pataka sila sa ilang pamuhat. Kaya naman kadaghanan mo gud ani sa tinuray lang kay ako mismo nag-eskwela man jud ko medical school. Man ko college, pero eskwela gihapon ko og medical school, PT ko. Di ako kakita, sa nimo sa kag-eskwelahan, daghan jud ay mo graduate nga way sud-sud sa klase nga medical na. Pero ako lang kay lubag-lubago na nimo dinag, imo nang masaon og mayo ang lawas sa tao. Pero kung ari kanang pila ka sisi, pila ka kuan, mauna. Kaya sa tuwing sundin nila, nabungog siya sa gihatag sa doktor. Hopefully, waka mabungog siya. Gihatag. So, pero di ba na, kung ano man yun na, ang imong height, ang imong weight, nga kung saan pila ka milligrams, ang ihatag, kung matag mo kung antibiotics nimo, etc. So, makita nimo kawa na din pakialam ang mga, basta na ko yung title, doktor. So, kinala makibaw sa dito sa doktor atong ato, bright ba na siya, o yan ni care ba na siya sa eskwela ba na siya, at ilang kay gipalit lang niya diploma. Kaya karong daghan masang gipalit rasad ang pastor. Ganahan kay sa posisyon, ganahan kay sa power, ganahan kay sa otoridad. Pero dili mo tuon. Dili mo ampo. Sumanang sa Salmo 1:1 ninyo na Ginoo sa kay Salmo 1:1. Alita sa Salmo 1:1. Salmo 1:1 ningon ang Ginoo, bula ng tao nga wala magkinabuhi, sumala sa tambag sa mga daotang tao. Wala nang sunod sa ginabuhat sa mga makasasala, o wala makig-uban sa mga tao nga nagbugal-bugal sa Dios. Kundi nagakalipay siya sa pagsunod sa mga katudluan nga gikan sa Ginoo, ug nagapamalandong siya niini adlaw o gabi. Sama siya sa kahoy nga gitanom sa dapin sa sapa, nga mamunga sa panahon sa tibunga, ug dili malaya ang iyang dahon, ug ang tanan niyang buhaton mamalampuson. Bago pa kong Christian, so nang pagbasa na ko diniing bulod, ganahan ko nga, may kong kahoy nga murag nasa dapin sa sapa. Kung sa mayan sa na siya nga murag kag nindot kay nga kahoy niya mamunga kag dagan. Unsa man na sa imo din na? Kinalan ka malandong niini adlaw o gabi. Diyan ako nakuha ang pattern mo. Kinahanglan jud ay ko mag-devotional adlaw o gabi. Kailan ko mubasa adlaw o gabi. Kung di man ako mahimo og kato pagka-adlaw nga gabi duwas man ako siya. Ako yung pamalandungan ang pulong sa Dios. Kung ganahan ka nga mamunga ta, dili ta mga laya. O suki na tanawa sa last. Kung gatanan niyang buhaton magmalam, puson ganang kag prosperity mo ni ganang ka mamalampuson ka sa tanan mo buhaton kani. Okay, so ang pulong sa Dios espiritu o kinabuhi, John 6:63. So may tabulan ni kung atong andamon sa kanunay ang atong kaugalingon ug ato sang testingan ang atong ato sa listingan sa agitudlo sa nagtudlo like nako pinagi sa imong pagbasa kay kuwa kay basa-basa lagi mo kay kuwa kay basa-basa patakala ko yaw-yaw diri nya nangaragi mo na kaon jud mo inyo jud gilamoy hasta ang taga. Okay, so wala mo madamo sa kalaglagan mo nang ingon sa 1 Tesalonica 5:21 ang lagat dito suwat na lang ningon dinhi test everything. Test. So, ano pag-test? Basa na mo. Basa mo. Yeah, hold on to the good. Test everything and hold on to the good. Now, narita sa terms o konsepto sa hermeneutics. Ang revelation, inspiration, o ang illumination, mauni ang mga termino nga atong kung konsepto at kinanan masabta na to sa hermeneutics. Kung sa maning revelation. Ang pagpamuhat ni, ipadayag, revelation is ipadayag, di ba? Ang pagpamuhat ni sa balang espiritu, diin iyang gitangtang ang tap-tap aron ang tao makasabot sa kamatuuran ug mosulod sa iyang panghunahuna, sa iyang pangrason.
Kung sa iyang pagsusi, makaplagan niya ang kamatuoran. So, kinsa ang mususi? Kinsa mo kay? Kinsa ang mangita sa kamatuoran? Ha? Kita. Kita. Okay? So, kung buhat ka niya na, managing ni Jesucristo, ang mangita nako, makakaplag. Ang manuktok, magnayo. Ang mangayo, matagaan. Ibuhat na to. Wa kita ganan mo doon sa Ginoo. Kita ganan manuktok guys sa puntahan din. Kita mangayo. Lord, pasabta ko ani Lord, pasabot lagi ani Ginoo. Laginan ko, sayinan ko yun. Sabta ko ni, ako ganina, kasi daw sa mga kababayan na nato at last Friday. Di pa ko. Kung nagkadoon ako kami balita ni Ate Melpa, na mauna. Parang nakasabot sila. Nganong isod sila kasing-kasing. Kaya nangita sila sa Diyos. Kaya nanuktok sila sa iyang putahan. Mo gilamdagan sila sa Ginoo, gipadayag sa Ginoo. Mao nang kamaturan na ganahan ko imong kuptan. Yung kung sa ipadayag sa whole chapter dito sa Acts 20, di ba? Nga si Corazon ang nagdala sa kwan bilis na pa gani, lalay sila, rotation sila. Pero lalay sila, nagkita sila na mao nang gisulti sa Ginoo nako, mao nang gisulti sa Ginoo nako, mao nang gisulti sa Ginoo nako. Good. Nang gisulti sa Ginoo kupti jud na. Kaya gisulti niya kay gisultihan ka nganuman ani ni Ginoo. Wala pa mo ang problema, diyan ang preparahon. Kung wa kay basa-basa sa Biblia, di jud ka maprepara. Kung sila nagbasa sad ka, pero murabaga na bang sali ka ng uniform bitaw nga dili mo klaro ang sulog, police car, kay military, di ba na sila pakos din na ang mga pusil, nga mga bala, uban pa rin ha. Yan na lang. Nahuman, di ka lang tayo kung sa ibang mabag, sa may baton mo ko lang kung sa ibang mabag ka, pagkapaan mo, kung saan man na siya, kaya wak man mo diri, di nalabay, kung saan man pagpusil balik. Siya, mag-iya-iya rin dito ba? Di kayo na to, isuloob mo tayo yun, ibakos ang kamatuuran mo na yun ang Ginoo. Isuloob ang kaluwasan sa imong ulo. Nagpaklaro sa imong una, luwas ko sa imong yawa, di ka luwas, kaya basa ka. Lo, nangan ko pasaylo, kiba ko luwas, mangko kay tanan ako mga sala, naingon ka, imo nang gin, bayran sa krus. From east to the west and the north and south, ibayran mo ang tanan akong sala. So, dili ka mo rin, may taawan mo doon, Lord. Chukulugin mo, chukulugin. Medyo ko pa sa Lord. Kung mabangon ka o mabarog ka, maglakaw ka sa Ginoo nga doon na kay confidence, kumpiyansa, na kay kasiguraduhan. Ipasaylo ka o makabuhat na sad ka sa paglakaw uban ka niya. Di man yung Ginoo. Guys, ito puso-puso na. Bale! Diba na ka? Ang Ginoo, good anak, nakakita ka. Kay ang ato ragyong pamaagi na ang atong pagkahilayo sa Ginoo tungod kay masipya ta, mo ragyong Panginoon, Lord, pasaylo ako. Mapaubsanon dito ka may pasaylo o mulakaw diha sa Ginoo. So, mo naman isuna now. Inspiration. Gawa sa ipadayag, i-inspire ka sa Ginoo. Di ba? Wait, kuhan kay Coronel, gawa ka inspiration. May ito inspiration na binakay kahapon at zero dito ko. Zero dito ko nga. Valentine's Day mo na o kami na unta ito, gaaway ko yun. Wala ko yung inspiration nun, like yun sa Ginoo, kaya Ginoo, dili mo pakyas, dili mo sab, dili mo talikod, dili mo biya, kanunayon mo higugma nimo. Bisan mo sa itong pagka-batik. Mabita itong iba sa Nibilin, kinsa mo si David, kinsa mo ko Ginoo, o kinsa man yung mga tao, nga imo man dyan yung gihigugma. Ano imo man dyan yung palit sa mahal mo nga dugo, ano imo man dyan yung pakamatsyan. Ganyan? So, kaning inspiration is, unsa definition? Buhat sa ni, sa balang espiritu, sa superintending, sa writing of the truth, nga ang Ginoo ganahan siya nga ang kita makaibaw. Sa min superintending. Ato pa, ang Ginoo, sa diyang gigamit niya silang Jeremias, Isias, Moses, Pablo, Pedro, Mateo, kinsa pa ni Habakuk, ug daghan pa si Pania, daghan kayong mga authors na lalain o personalidad. Gigamit niya nga ang iya jong pamaagi og gusto, maoy mo labaw ug iyang the same time bisa kunana. Iyang gigamit gyapon ang personalidad, ang eksperyensya, ang pinulungan, iyang vocabulary ug ang iyang style sa pagpanuwat
manang uban ini kung basa ka sa mga kanang murag background sa libro like sa Pedro. Sa unang Pedro, sa Dos Pedro, mingon sila nga, ay dili kang Pedro. Kay ang katong primero niya gisuwat kanang murag iya dito kay si Pedro mangingisda ra biya. Murag ilang gi-underestimate ba ang mga kanang mga theologians na karon. Kay ang iyang sani kanang dili siya pwede nga siya kay nindot kayo ang iyang Greek. Ang Greek is mo nang sa ato karon in English. Kay si Pedro bisdak. Unya, iya mag-isuwat og in English. May grammar si Pedro. May swabe magipagkasuwat. Pero ngayon sila, ang sa karason na kaya naman na sa secretary, na kanikibaw dyan kayo suwat. Okay? So, but even then, makita din nga ang style sa pagpamuna o pagpanulti ni Pedro, iyan yun. Kaya makita sa nga, ang iyang mga ipangsulti sa primero niyang sulat o sa kadua niyang sulat, o pareha. So, ano ba, kaya mga tao, kung mangita din sila pamagi nga, ilagin nga, di lagi ni pulong sa Diyos. Pulong ra ni sa tao, it is spirit. Himuon nga, walay belief. Mangita sila sa iyong punuhay. Okay, para di kita moto sa Biblia. But, kuninoa, ang Ginoo gamhanan sa tanan, nga iyang gamiton ang personalidad o ang pagkatao sa katao aron iyang siguradoon nga iyang tulong o iyang katuyuan sa iyang pagsulat mahimo kayo. Amen? Okay, so nga wala gyud error, walay sayo. Kasi nakasuwat ninyo nga mamalihog mo nga i-text. Yawan mo check up. Namin ko, Ben, padayon kong text, Ben, ina ko sa isang Ben, na mga na. Yawan ko check up, isa mo ko. Pero kung kinahandid ko nga, klaro yun ako na, padayon kong basa, una ni mo sen, uy, huwag ko nilingon naman to sa sakiyot, magpuwat, akong ginong sa jetty. Okay? So akong siguradoon na ang akong ginitar ni Abilin, sakto kayo ang tanan. Mo na ang Ginoo. Gidiktaran lang niya, matayang carried along by the Holy Spirit. Ang balang Espiritu nagputang sa Pangunawa na didiktahan ang tao pagsuwat. Sumalasad sa iyang eksperyensya, sumalasad sa iyang mga nasabtan sa mga butang sa Diyos. So nga, dahil mga katao nga nagsunan yung mga tanong example niyo, si Moses. Pero si Moses, prinsipe sa Egypto. Nagdako sa, ang Egypt na yung murag pinaka-maybe superpower at the time. Kaya kung naka sa Egyptian ka, kay ka, murag, uy, gikon sa Amerika yun. Ganito ka dyan nag-school ng Amerika, sa murag, sa mumong ilok, ay mo na lang taas. Bisag, dili, tisoy, matisoy na lang unaw. Okay, mulantaw tataas kaya itong paglantaw nila kay gikan sila sa pinakamaayo nga mga eskwelahan sa nindot kayo nga lugar mauna si Moses. Pero kung si Moses sa diyang gigamit sa Ginoo, gigamit siya sa diyang nakalimot siya sa tanan ngayon nabawaan sa Egypt. Kaya nga naman, 40 man siya katuig na gidukdok sa Ginoo, murabag aral ni Moses, gidukdok, dahil mo ng plat, murag tansan, ni plat, bitaw. Una pa siya gigamit sa Ginoo, kaya yung ibawaan na lang, ba, maura man ang iyang katubang permit sa istorya. Tibok adlaw. Ang iyang pamunahuna, sa tanan niya ni Bawaan kasi pagka-prinsipe wala na. Ako sure, ang lawasan ni Moses Anan sa di pa sa una na prinsipe dyan kaya brad, bisag 20 katao mo, gas di matumbang. Kuwaong sa Ginoo tanan atong garbo, kuwaong sa Ginoo tanan sa atong pagkapatid. Jeremias. Usa ka pari. Di pinahod. Oy, pero natawo man sa panahon nga gilusog sila sa mga Assyria. Nang sa panahon nga galisod jud sila maayo o gilatigod jud maayo sa Ginoo ang nasod sa Israel. Gamit siya sa Ginoo. Nehemiah, ano takos na siya o ating hatag sa kupa o buo sa inon sa hari. Ipis para sa hari. Gigamit siya si Ginoo. Ninig kayo ang masinuat ni Nehemiah. Matthew, lang sana kay tax collector, pero na born again. Gigamit sa Ginoo na first gospel din na sa Matthew. Si Lucas, swabe naman si Lucas dahil sa siya, doktor naman siya. Okay? So ito pa siya pagka-doktor, di siya nervoso, kaya wapatan nakakita din niya, gidumok siya sa Ginoo. Kung dili, nakita ni mo ni siya nga doktor na ni siya sa una without borders. Doktor na siya nga, bisag asa siya ilagpot sa Ginoo,
Bisag way, mga tao ato niya wadi makahatag og kwarta adto siya. Mapausano na. Peter and John, way mga grado. Kaya nga naman, manginista. Dako na lang sila nga kapitalista si John. Si Pedro, gamay ra kay siya og pulunan. Pero pareha sila, manginista. In short, bahong isda ang ilang gipanuwa. Pero humot na kay nato ang ilang gipang suwat. Mindot kay sa ato sulod. So, manang sa 2 Pedro 1:20. Balik ko na to. Sabi mo na ni, 2 Pedro 1:20 o 21. Oh, nasa tanan, kinahanglan makasabot mo. Ngayon si Pedro. Nga walay mga, iba sa isiyan. Saan na to? Please memorize this. Makabarog mo ay dili ang pulong sa Diyos. Tinuod yun ang ikan sa Diyos. 2 Pedro 1:20. Labaw sa tanan, timan igayod ninyo kini. Ang tanan nga naisulat sa kasulatan, dili kinaugalingon na pagsabot sa mga propeta. Tungod ka wala sila magsulti sumala sa ilang kaugalingon nga hunahuna, kundi gigamahan sila sa Espiritu Santo sa pagsulti sa pulong sa Diyos. Amen? Now, ikatulong nga bahin o konsepto or principle or terms sa exegesis o hermeneutics is revelation, illumination, and karon inspiration, illumination. Ang illumination mo ni ang buhat sa balang espiritu aron pag convicto. Convicto. Kapilan ninyo nga mubasa mo yan, konbikto mo. Kadagan, pero sa inyong gibasa din mo konbikto mo. Uy, di mo ako, Di mo ako, ako din siya bogan. Di mo ako, di mo ako, bro, sayop na din sa'yo, kasi nang ay, di mo ako, puyo niyo ako, kasla, di mo ako. Ay, kailangan na nang binuha, di mo ito binamasa ng Biblia, kadagan, kay ayaw ana, kani. Kapoy kayo, kasi isulti na kung sa'y saktok sa'y dili. Of course. Ang inuman yun nakibaw kung sa'y perfect kung makaayo ka na to. So, kung dili ka mo sunod niya, dili lagi na to siya, Diyos. Manang kadaghanan, dili yun mo, basa kay makonbikto man sa ilang mga sayot na binuhatan. Ang kamatuuran, mo patigbabaw sa kamatuuran, suga. Ya kita ngit sa day kahayag sa suga. Chup! Uy, maklaro ka din nga bali itong naw, bali da itong sinilas, di din mga itong isuloob. Ang usa day katong papareha mo guni sa akong sleeper, di ba na kay nga ay mong isuloob ng sinilas, ibang pikas, dili mao. Okay? So, pagpasi, kaya kausa nga Domingo, sige na duran ka sa Juna. Pero uya sa mga sinilas, dili na adyo na nakakuha sa akong sinilas. Kaya kasaka nila tao, ilan na yung butang sa ubos. Kaya ilan sila mo, mawas lang suot sa balay ni Ison na suot ng sinilas. Pamutang. Kaya ka na kasi, anak ka rin, dito lang kag-butang no? Pero pagkakataon sa Jud, salamat kasi Ginoo, Christian din siya, buti sa to, sa Jud isulti. Dito nga ako balik ay ang sinilas. So, mo na ang illumination. Mukonbikto ang malang espiritu, ug mugiyas sa nagbasa sa extra exegetical understanding sa general truth sa pulong sa Diyos. So, na extra exegetical. Ang buot pasabot nini, okay, na ang pagpadayag sa pulong sa Diyos, imong na nadawat o nasabtan dayo kung ang imong kasing-kasing ni humot. Usa sa mga butang nagsunan, nakibawta nga iya ka sa Ginoo. Kay sa diyan mo konbikto ang Ginoo, muhumok atong kasing-kasing sa kitang pulong sa Dios. Okay? So, ang Ginoo ang pinagdumingan, isurya na ito pinaginang ining iyang pulong. Mauni ang pinaka-importanteng butang sa atong kinabuhi. Ya, ang balang espiritu, mupasabot, mutabang pagpasabot ka nato. Now, ang interpretation, mauni ang imong pag-ampo
nga ang mga prinsipyo nga imong nadawat, imo gayong ma-apply, mo nang maghinukto ka, mo nang mag-meditate ka nga, Lord, salamat sa imong pagpakita ni Ginoo, kabangin taon ko, Lord. Kibaw, biya ka karon, isulti ka buwagan, di chuga na mo buwag. Lord, kibaw, mingon ka nga, ayaw ni buhatan, paganahan ka, di ako mabuhat. But Lord, imo ko, di ko kibaw mo biya sa sala, di ko kibaw mo talikod ni ini. Lord, bisa gamay na lang ganin, nag-aana lang mong mata niya. Pirat-pirat lang ko sa uliana lang, wala ni tuyong na ko, Lord, kung palayo mo, Lord, kukti ang taon ko. This is the cry of a person na nagkatiguwa ngayon nga, Lord, di ko ganang mawaktang mo. Kung nakasabot siya, di siya makalakaw sa iyong kagalingang kusog o panitaw. Mo na mo ampo jud ka, di ka mong ampo ka murag ang Ginoo murag mura siya utangan ni mga Ginoo ay namin dili ang imo pag-ampo kanina is nangiliw po jud ka, nihangil jud ka, tabangi jud ko, Lord, di ko mawagtan. Yan mo na mo ampo sa katabangi sa sila, Lord, di ba ko nag-struggle sa sila ng paglakaw, di sa sila mawagtan. Are we praying this kind of prayer? Huwag kami natanga, Lord, nawa ba ba, nagyapin ba yun ng Lord, nakoy kuhan, sige ka ni bang mga butanga ang nasa kumunang-kuna, dili ang atong paglakaw? Mga material, mga butang, kano na ito ipangayo sa Ginoo? Dili ba ang mga kalag sa mga tao o ang paglakaw sa mga katawan ng mutubo unta sila? Kana ba? O about kaya po sa unsay nindot para na po? Tigin matag ang Ginoo niya na kung nagmuna ka sa kalibutan ng mga butang mo, ang putang mga itas, mga material ng mga butang, dili sa mga ispiritan ng mga butang na may kalabutan ang Diyos. So, kung ganahan ka masikat ka sa langit, di ba kung saan masikat ka sa langit? Di ba kung saan? Sige na masikat ka sa langit. Then, susihap ka nun na yung kabubuton sa Diyos para nila. Kung kibaw sa kausay mga kabubuton na sa Ginoo dili nga nasa Biblia, sundan na na. Amen? So, last Sunday, nagsuryasan ka sa schools of interpretation. Napuni ka buok. Ganan ko nga ato ni schools of interpretation, principles of interpretation, biblical interpretation. Dungari, mo review lang ta, nalain ang pamunahuna, schools at pamunahuna may tungod sa interpretation. Pero ang literal interpretation, mao ang atong gihangop nga mao sakto nga pamaagi sa pag-interpret or pagsabot sa Biblia. Dunay daghang mga prinsipyo nga makatabang nato pag-handle, pagtabang, pagkuy-kuy sa pulong sa Dios. O kani mga prinsipyo nga itong tikiyon, nasa ligapon ni sa Biblia. Di ta kinahanglan mugawas pa sa Biblia. Aron makibawan na ito ang pamaagi, ang mga mapamalaod sa pagkuha sa meaning sa balaang kasulatan. Ug mao sa ni please, mao sa ni ang mga butang nga makita nimo sa mga ubang reliyon, diin man sila like Jehovah's Witness, dili ka pwedeng di ka mubasa sa ilang lain pa yun na Bible sa ilang leader. Seventh-day Adventist, mausad ka, Ellen G. White. Hinanglan, mubasa ka sa Biblia, uban, aning, lain pa yung libro, maning mo Biblia. Mubasa ba yung ka sa sinulat sa imong leader? Brother Mel, maging wala. Ako wasag yung maging wala. Ang Biblia na ko, Biblia ni mo na. Mabitaw ta may nunta, kita, mga katoliko ta. Huwag tayo sa basa, di ba? Kung ano may nunta sa itong mga kaisyo ng mga katoliko nga, naubatan ito, kakapres, kamaturan, basa na, yung Biblia, pareha, mga Amen? Okay? Ulo kibota nga doon ay mga Biblia karon nga ilan na yung pamugos. Ug mao din kay mao jud kuno ni ang Catholic. Ug kibota gidungagan nila diha o managitawag na to og apocrypha nga mga pagtulungan is grass ug isa pa nang uban nga kay dinha makita nimo nga motuo ka sa mga sa nili ka ng mga anghel, motuo ka sa mga patay, mga kipangbuhat ba na ilang ipakita nga nalang sa Biblia. Pero kung tanaw sa imo kaning mga apocryphal books o kaning mga libro nga gisuwat na wa gyud siya mo haom sa tinibuk-an nga 66 books. Kaya sobra man 66. Sumuha ng mga butang na dili ta mo pataka, dili ta mo
Kung ang pulong sa Diyos, gamahanan ni siya, spirito ni siya, kinabuhi siya, di mauni akong basahon. Di na ko makinangan kisa ba na din ha. Mabitaw mo sa ninyo ka muna na-teach na kandol na mo Bible studies. Ya, usay maka kanang kapulan kayo mo mutuon. Ganahan na yung tanaw din mo sa komentary. Ayaw, mabugo ka. Ayaw ba sa komentary? Kanila dali so dahil kong hiyamin. Kito sana ko pagtudlo. So nangoy ko, nangayo ko, nangita ko pamaki na masaw siya pag-presentar. Okay? So, mali mga butanga. Now, I would like to just present to you one kaning literal interpretation. Kaya na po ni ang prinsipyo ha, sa biblical interpretation mo ni ang literal, ikaduha contextual o sa isuod, scripture, maoy mo hubad sa kasulatan, progressive o kanang slowly nga gipadayag, accommodation principle, usa ka interpretasyon, harmony sa tupan nagkauyon ang balang kasulatan, genre, isa ni siya nga klase nga pagkasulat, prose, poetry, etc. Grammatical o historical background. Okay? So, mutugin ko sa principle number 1, literal interpretation, and then really matuta sa ubang pang mga punong sa Diyos. Next week, kaning biblical interpretation. So, kung mayroon ka literal, what you see is what you get. Mo na siya. Unsay mo nakita, unsay face value, unsay value na niya, unsay na siya din na, unsay kung ingon niyo ganina, silang magtiayon, period. Yung kapag kauyab, pwede, pero in the first place, sila uyab kaya, uyab is wak pa man kay commitment. Wa pa man mo nagkauyon, nakamugin hanggang kamatayon, in sickness and in health, in whatever. Okay? So, lahi siya. Di kami nga, uy, si Al, kumingon ko, mahubad ko nga, ang ilang relasyon, si Al o si Rene, uyab, nag-date sila gahapon. Lahi na kumingon ko si Rene o si Al. Hangto sa pila ng kakatuigan, nagka-date sila. Diba ng date mo? Nagka-date sila gahapon. Kaya gihalaran dyan ni Al, si Rene, mauni. Kaya nga naman, kaya iyang pagkabana, hangtod garon iya dyan ipakita sa iyang asawa. Ang asawa yung pati sa man, etc. Na maka-explore mayo, kaya ni gamit ka sa sakto nga interpretasyon nga minyo sila. Hindi kayo uyab. Kung yung ko live-in, sila ay lahi isa doon ng live-in. Amen? Muna ang literal interpretation. Sa mga nga everyday things sa life, atong gitake literally or at face value. Moni ang common sense approach. Ano ang common sense? Common sense. Sentido común. Mayon ko, kuha og siya, o sa may kuhaon. Karton, ako sa may kuhaon, mayon siya, matabi nga, may sama ng imong sentido común, common sense, imong siya. Bisa man imong pagpanugot, imong siya, o sa may siya, o sa may pasibol pa sa ubang tao, lain ang gikuha, gipulit. Yan, ato pa dyan ang garbon. Ano ko, ang siya lara dyan din ha. Pikasuro mo na rin ha. Asa naman to? Kaya kawa sa saktong pang panguna. Muna ang sentido común na kay saktong panghuna-huna na imo nakita, maura dyan na imo nakita. Na bisag ang mga simbolo o mga allegory sa Biblia, makita gihapon mo ang literal na meaning diha sa kasulatan. Mao na nga ang literal nga meaning, please listen na, ang literal nga meaning, pundasyon. Pundasyon sa symbolic or allegorical meaning. Kung simbolo lang siya. Now, ngayong kausa man ang symbolic. Okay? Magaling lang kita. Sa Biblia, sa Revelation, kung sa to ang star, sa meaning sa star, symbol man siya. Okay? Sa star, angel day siya o messenger. Lampstand, unsa day siya? Church day na siya. Sabi ko nang Ginoo, may lampstand. Katupalin mo siya, my church. Hindi ka my church. Kisa man ang my church. So kaya mong tukion na, kung nasakto ay mong pag-isip, nagsisa kagbasa, mga katawan sa Diyos. Kisa ka mga katawan sa Diyos. Katunang basa ningon, sa Kristo, yung isa, ala, yung mabaw sa dinisa, sa mga insects, mga Buddha, kisa pa na din na, na ang lawas ni Kristo? Dili. Katong ni ilara yun ni Kristo, Jesus sa iyang kaluwasan, kung sa pasiluan sa iyang mga sila. Kasi ma-define mo, maklaro mo, mahagpat mo, kung sa iyo,
insakto. Now, mga paminawa, ang golden rule of interpretation. Pwede kumatag niya sa aming copy kasi ganahan ani. Okay? When the plain sense of the scripture makes common sense, seek no other sense. When the plain sense of the scripture makes common sense, seek no other sense. Isayo na to. Kung ang klaro kaayo na pagsabot nimo sa kasulatan, nakapasabot nimo nga mao gyud na siya, ayon pangitaw lain. Kasabot ha? Kung imo sa imo nasabtan sa kasulatan nga klaro dayag, then maura gyud na siya. Ayon na putani o lain pa nga meaning. So mana nga imo kaon ang pulong sa Dios sa iyang primary. Unsa man siya? Paringon nga Jesus. Then si Jesus na siya. Di na siya sa Jesus nga inyong silingan. Okay? Usama sa among bata pa mi. Jesus na ang tujud karon. Gawaon kita dito siya dito. Para to kasi sa iyang naong gid nga mo siya giyawa. Okay? So maliyat hatik o haptik. So meaning na siya, primary meaning, usual meaning, unless ang konteksto, ang imong gibasa, dunay lain di pasabot. Okay? So, example, Juan 8:12. Example, Juan 8:12, nagingon. Juan 8:12. Misulti pag-usab si Jesus sa mga tao. Ako ang suga sa mga tao sa kalibutan. Ang nagdasunod ka nako dili gayud magpinamuhi diha sa kamit-ngit kundi mahayagan siya sa suga nga naghatag og kinabuhi. Unsa may sabot na to nini? Nga si Kristo unsa siya? Suga. Ngayon ka nako unsa may function sa suga, unsa may buhaton sa suga mo? Mo daw kahayag. Kung asang kahayag, unsa man siya? Mas maklaro nimo imong laktan? Mas maklaro nimo imong buhaton? Mao na siya. Siya suga, mao na siya na siya ang suga. Akong suga sa kalibutan, sumataw sa kalibutan, ang nagsunod ka nako dili na gayon magkinabuhi diha sa kamit-ngit. Kung dili mahayagan siya sa suga nga naghatag og kinabuhi. Unsa may imong pangunana sa kamit-ngit? Unsa may nasa ngit-ngit? Unsa man ngit-ngit? Describe ako ng ngit-ngit. Ha? Ngiog. Sa ito pa, wakay, nakita. Na unsa may mga pamaagi sa tao nga mayroon kang ngiog. Ang sala, asa buhata? Ngit-ngit. Sa tago. Taos pa ni Ana. Uwari tago ang tao, kung na siya gibuhat na nasa sa ngit-ngit. Unsa man? Anything nga imong taguan, may mga babae sila kung Friday, ni-explain ko ano, gusto mo na, sinakusa. Dahil kaayo, pero may kita mutago gihapon. Mutago ta sa atong, yaw sa itong batong mutago ta sa tinong na sitwasyon ng tungkol sa manta. Ha? Mat? Magpagkaroon in short, ma? Mata. Kanang pagpamakap, kanit-nit dyan na. Kanang pagpapakaroon inon may katanga basta magamay naman yung pagkakman pag isultin pagkakaligit kumayo mampuan ang tako buwang nga sa nakuyo kinaanad ng tagtago kaya nga nung mutago man ta kay di ta ganahan makitaan sa atong tinuod nga kondisyon na kuno naalagi na nagsunan ikaw ako walay tarong na to din. Walay ligon na to kanunay dinhi. Walay tao na to dinhi nga di makasala. Walay tao dinhi nga dili masayop. So kung magunar ako, dapat ako di ko masayop. Ako tarong ko. So bisa pa kung nakasayop na ko niyan, nasaya na kanang di ba ako kasing-kasing magpakita gyapon ko nga. Okay lang ka? So mumade gatong suday to perti na day gubaa. Amen? So mana maigsunan nga andam ta mo sulti sa kama tuuran di ka mo wow di ka nang humingon na ang yawa
Uy, ay, sulti, mauwaw ka. Wala, maminaw, gito sa yawa, maminaw gito. Bitaw, mauwaw, dyan ko. Dyan ko, masulti. Bitaw, mauwaw, dyan ko mo ampon, nga nasayop ko. Bitaw, nauwaw, dyan ko. Nga mo, uy, kita na ako nila ko, kay ko, bright kay ko, may kay ko, naman nasayop ko. Yawa na. Never listen. So, mo ni ko sa itong makitan. Literal yung si Kristo siya kahayag. Amen? So, may yung experience sa inyong kinabuhi, hayag pa mo, gitngit pa. Out, medyo. Okay, out. Then, si Kristo diya, dawas, gawas sa karon Lord, basta kailabot, ako lang sa, Lord, kinailang ko rin mo Lord. So, dili, saan siya switch? Dili. Si Kristo Jesus, kanunay siya naglandag, nagdanag, naghatag siya ang suga, naghatag siya ang kanindot, diya sa inyong kinabuhi. Amen? Mutana pa ko nimo. Sa kailay ko, papadol kay suga. Kung saan may kabunin mo sa suga? Kung dul kay kumayagos na mahayagan o mayo. Sa kayo makuha ni mo benepisyo sa suga? Mainitan. Init ka. So, ang tao nga, init siya. Diba? Alive ka. Kaya ang tao nga, bugnaw ka ayo. Patay. Bukod yung na. Amen? So, mana si Kristo Jesus, klaro din nga iyang gitawag ang iyang kaugalingon nga suga. Plain and simple. Common sense? Common sense? Then make no other sense. Kung mauna ni ang klarong sentido kumon, ayaw ng pangitag lain nga interpretasyon. Dayag tayo. Mana makita niyo sa Juan, siyang putahan, kaya mga symbolic lang ni siya, pero symbolic nga, klaro sad kayo ang literal meaning. Unay lain nga meaning, anak. Siya ang kural, siya ang pan, siya ang tubig, siya ang karner, at siya ang pastol. Ano mga butang nga? These are the things. Amen? No. Yan ang pagkutaas, may sunan kaya, wako mo lang kasi 1 hour, o nana ko sa mga 45 minutes. So, kasabuta ako lang i-review ha. Ang sa hermeneutics, science sa pagtudlo sa mga pamaagi pag-interpret sa Bible. Duha ka pulo, kung sa itong i-practice din exegesis. Exegesis is, kung ko sa kalibro, 1 Corinthians, o chapter 1, hanggang katapusan, ato yun ang giganid o tukik mauna ang exegesis. Exegesis is pagtuon ka din nga, ang kaluwasan, kailangan mo haguan. Mo na ng mathematical, etc. Exegesis na na. Okay? Exe o ese. Ese, nausa naman ka rin ha. Okay? So, magsuna, let's pray. Let's come before God and let's ask the Lord na mo-retain sa inyong unahuna at ma-encourage ito mo, amahan. Nagalawang ako nga na-encourage ang akong mga kaisunan. Sa pagtuon, sa pagduol, kanunay kanina. Sa Lord, pagpalawom sa ilang pagtuo o pagigugma kanimo Ginoo nga mo resulta silang pagpangalagad nga mutunhay o makanunayon sa Ginoo. Kay Lord, ikaw lang yun ang hatagan namo og bunga. Ikaw ang magpapabunga namo, ikaw ang matiman namo, ikaw ang akong tanan ulod. Nagampo mi amahan nga kini ang kong himo karon Lord nga seminaryan man nga topic gani Lord, seminarista apan Ginoo nakakita ka nga kinalangin mo katawan din sa niya. Pasalamat ko niya na Lord, dili jud ka magdumili sa pagtulo namo. Kay Lord, dili mo tan-aw ang sa imong mga kayahan, ang sa among pagkatao, ang sa among nabot ng kinabuhi. Kundi mo gitan-aw ang kasing-kasing nga buod gayud mo ilaw magpailaw niya kanimo isip Dios ug manuluwas sa among kinabuhi. Mamahan tabangi mong katawhan dasiga sa pagbasa, dasiga sa pagtuon, dasiga sa pagtuki, pagpalaw niya kanimo, dasiga sila sa pagsangyaw, pagsulti aron makabarog sa sila, makadepensa sila Ginoo sa mga pagsuway, Lord, mga paghasmag o Ginoo sa kaaway, Lord, makadilis na matay o dili sila maguba o Ginoo, kung dili sila pa ang Ginoong Diyos ang makadepensa gani sa uban, labi na itong mga kuyang palitan. Lord, salamat kay inyong tanan amahan, amoy balik ka ng mga tanan, kayong dungo, kay mayaan, o pasalamat in Jesus' name we pray. Amen and amen. So let's sing